Kunindot mo bugong kuya, oy. Bayad ka. Ay, palaya. Bay, pulis, boy. Wala na mo kayo sibot ni Wala Rebay. na mo kwarta dire bay. Wala gi ko bisag piso bay kay saon man bay wala gi mi kwarta. Kamo da bay sila may kapuno ba? Wala na jud. Isa, bay. Zaman bay. Sa man na bay. Tanaw. Karon pa ko kita na bayana, bay ko pa, uy. Ko gwapo na bay. Ubay no. Pag-ugi na dire, ay. Pag-ugali. Nangiyon pa gin. Uy, Gapadong mo na dire bay. padung, gid. Kami, Marag ako agi na mapunta bay kay babay ko nga ako lagi gwapo niyang tulo natong tulo. Ah, binuang na imuha bay. kabalaka dire na nasa kung kitang tulong mo yung Kana? kanat kita ginagihian din kapita. Aw. Kay bay. Padung na diya si bay. Oh, Dulay. Sa may muna to na bay. Miss, kasi maka hi miss. miss. May ato. Strikta ni mo miss. Hibaw ka nga kami mo kinagihian din tulo. Bitaw miss. Kami mo pinakagahi na rin miss. Sige. Wa kay bawa na. Di paggara-gara ha. Nain ninyo, aga naman ko. Nagara-gara ba day ko? Nga, mo respeto ka. Bitaw, kay Madod, bagyo ka madod. mo respeto na mo. Kibaw ka, putos mo agi din babae. Dapat Muna, makapit sa dyan na mo. samuha, Adria. Di ba, bay? Oh, okay na bay. Ako pa respeto karon. Kamu magaling sisit-sit dira. Si Reset. Sirit. Imalibang ban yung naw. Oo, siguro ka. Dremis. Dol. Dol, dire. Dol. Ay, Ali. Dire pa dol. Ano sa mo? Ali ba? Dol, dire kay murag wa jud kay respeto na mo. Dremis. Dire. Dali. Bago ka din, no? Pauray, kadaanan na akong naw. Supuhan ni mo, yung among pasabot nga. Bago ba mo din na muyo? Maogyod namong buot pasabot. Ka mga hambugiro, gid ninyo. Nagdag ko lang tiyan ninyo. Nagkukulagtiyan bro. Nga kadaot nako. Unsa man? Sukol ka nako. Ikaw, miss, bugal-bugal lang Yung ka, miss. pag-ingana yun. Sa pagkisi ay, mo di pa palaban ingana. nun, miss. Sa pagdadon to mo tibok barangay dito. Oh, dadon pa to imong Mga kuya. kakibong nga kami Imong may dulo, kinagyan imong din, pamilya. Oh, kana. Ka mga isog ug purma. Isumbuli kita mo sa mong kuya. Pito, ay. Gahi, gikang bayhana ka Ay, na. para pre, babay na pre na. Na. Di pareha pa, basig tibok mo mong pamilya. Ay, kalma lang pre. Kalma lang. Ay lang. Tayo. Bantay, lagi mo sa akong kuya. Bigraon na itong bayhana, bay. Graon kaya wag yung respeto ni lakaw lang largo. Karon pagi ko nga, di, lakawan talargog. Guwapa unta, pero batig batasan. Uy, nga naman kayo, tay. Naghangos man ka. Ang katong standby dito ya ba? Kapantay ka dito sa unahan niya. Oh, nga naman. Di ana, gibastos ko lang ya. Ganahaan ko yan nga. Bati ko na kagagnaw. Unsa mo na lagi ngon? Maho daw ka katudaw nagka. Naagi daw kayo. Maho ko lang tae. Unsa? Unsa pa gyud lagi ngon? Tala tumas ng payay. Sarang gamba na ko na kayo aglawas. Bisa pagtabangan. Tabangan pa ko na. Tabangan pa ko lang na sila. Di ko na kakadot nila. Ako ga may gawas? Wa sa lakitas kong abso? Ha? Ano sa sila ko yan nga. Kanang paan ko na ay. Bisa pagdaton mas dulog si Lula. Di ko gusto ka lang mahadlok. Atay, yung mga tawhana. Ya, taton. Kaya. Asa man na dapita ba? Sila iya ay. Kanang sa unahan niya. Ah, kana tulo? Oo. Oo naman oo. Ay. May baglaw. Labay, Pudong na bay oh. di balik ka itong babae, bay. Katong walag yung batasan nga bayan na. Saan na yung gidabay ba? Tagdapang buang mo. Basi na iyang uyab bay. Kaya ni sa itong lawas. Sumbong sa iyang uyab. Dako man ito na yung kita, pero Sino ni- kipuan na itong Bigyan lawas po na. namin silbi ba? Kita mo gahi dire. Sige ka dok. Mura mo nag kuan bay.
Kanya bay kuha ko sumbag. Bay, agay. Kami may sumbagon bay. Nakasaman ako sumbagon. Oh, sorry. Wala na ko tuyo. Pag-ana na ko ba? Kita to bay, oy. Sorry bay. Masakit pa mabuwagan ka bay. Di nga itong tagsa-tagsa taron bay. Sige. Pakita nga kita gyapon Wala kita bay ko Andre. kasumbag bay, pila na katuig bay. Wala gini kasumbag ka ning kumuha bay. Muong kurog pasimbag ro bay. Adi ako ganang tumbahon ron. Mo ni sila inday. Oh, mga sila ya. Hiyay. Tong yelgig lawas ani. Asa man ni sulti aning batikog naon day? Kanaya ay ka na naghubo-hubo ya. Kani? Oh, Nya katong ningo nga kuan, bawkog tae. kaya nasa kilid niya ya. Kanisan? Kani mo sus. Mas baho pa magtais ko aday. Sulti nga di ka dots ko ah. Karang usaya ay ka nang sigig ka nang siglingkod-lingkod. Oh, kani saya? Kani? Sus. Kasi ako bi. Ningon ko po nga. Bati ko na signaw. Wa mo ningon pre. Karaan ang bayana patuyang na siyang panabi. Lagi bay. Sumbong nga way klaro. Ningon sa siya bay nga. Nagingon di ko day nga baog sekta eh. Wa lagi. Musin lagi nga no. Tuyang mo ng bayana. Yung sa ko bay nga kanang di ka duot siya. Kuha na to. Taka naman sa sumbong to eh. Nang bayhan Ikaw mis ba patuyang lang kag panabi ha? Kumis ba? Ikaw ba? Grabe kay kagbaba ha? Wadi kay batasan, wadi kay respeto. Da, mura ninyo. Halok malig mo sa kong kuya. So, tagsa-tagsa lang. Kisa may una ninyo. Bay bay. Ikaw lay una lang. Ikaw lay una bay kay ikaw may pinagkakain sa Pinagahian diri tulong. sa to ah. Aw, way problema na bay. Kaya na ba na Sige. ko wajid sumbag na gid eh. Pagawas na Pakita imo kita tanan sa kusog mukhaan, bay. Tumbaha gyud Ikaw na may bay. gahi diri bay. Kanang kuan kanang dako kay tiyan. Kaya Kaya ra ganan mo bay oy. Kaya ra jud Kaya na mo, mo bay. lagi una pay. Kag may pinakagahian nato diri. Oo bay. Laban lang Hindi ka na bay. ako makaya. Kamu duha bay. Uy, kabala ka bay napa mi, napa yung reserva. Kami na lis papay. Kabala ka. Kinunsa. Sige. Ana, Ano ba exercise sa daan ba? kana bay. Kana. Kaya mo yun, kuya. Si kuya. Eh. Gastos. Murang ko nahubog bay. Loko pa. Di ikaw na sagbel. Nahubog ko sa beer bay. Ako ba dai? Suka. Hina ba ni mo oy? Bay bay. Kimot na rin. Ikaw na imong turo. Sige. Ay, may langgam bay. Ang goodbye. Graon. Sunod. Ako na sad bay. Ako mo revenge bay. Ako mo revenge. Gra. Gitu eh. Ka? Ha? Tigahe. Kunindit mo dugan. Ay, palay. Ay, malaki to. No. Malaki to. What's up mga kabalayog? It's time to shout out. Shout out ni Jeroson Empinado, John Gabriel Esuna, Jolivin Enhambre, Gerson Pungautan, Shout Marjorie Cabanes, Adeline Tisoy, Shout og out. Anatel Talia Hernando, Alma Labandero, Shout Shout out. Monterola Baalungag San Fernando, Shout out. J. Ivan Orki Bungdo Kagay, Peter Guanzon, og Alma Labandero. Sana. Shout out like po sa Alpha Caparo Itachi chapter. Shout out. Ni Bisayang Lagom og Shout out sa Mananagat TV Shout out og kang Kusinang TV. Pro Bisayahanon og nilang Chinley Bantisol og Elmo Modekelio Og Justin Salatando Vlog. Vlog and Bantot Vlog. O Og Guillermo shout out Melgo. kay Nick, Kuya Guillermo. Brian Bergat. Yeah, Brian Vlog. So maora to guys, and don't forget to like, share, comment and subscribe. Thank you. Thank you. Mwah.